Ako G-Prox! Ako G-Prox! Ako G-Prox! Indutan yun na tong gungbo panda, oy! How do you makarating tong panda may makanana? Pero, kanahan ko sa giingon ni Master Ogway, bay. Ana siya nga, yesterday is a history, tomorrow is a mystery, and today is a gift. That is why it's called present. Mao nang i-cherish yun ni G-Bros ang every moment pag binugoy. Kay sayang ang oras, panagsara, di na mabalik. Mao nang kamo mga kachoy, ayaw yun ninyo sayang yang oras. Mao nang samtang bata pa mo, pag-enjoy. Kayong matigulang na mo, dili na ninyo mabalik ang tanan, sa istorya na lang. Pagpahimulos mo sa panahon mga choy. Mao nang ang tirada ni G-Prox karon, mangawat og sinsilyo sa iyang mama. Okay, kapalitan man si G-Prox, gigutuman. Ako ano tong tanawon tong pantalon ni mama daw, be? Pantalon, sinsilyo, sinsilyo. Whoop! Napa kasi mama di habay? Murag wala siguro ba kay? Murag mingaw man ang balay. Ay, mali di ini mura naman hinoong kong kawatan. Kaya ako amang gi-spy mo ang balay nga. Ako may tag-iya. Ato na ko dito be. Ginahinay ko kay pardili ko mahalata ni mama. Kaya ako arang pangitaan ko to iyahang pantalon. Naam gito sa pantalon to gibutang iyahang mga sinsilyo. Dobe. Uy. Yung arang pantalon ni mama oh. Wala na, paldo-paldo yan si G-Prox. Ano ba? Nanay pagpalitog makaon. Oo na ko, bebe. Asam to dapitahan na amat yun to na diriya sa pantalon ni mama. Wala na, kortahan na si G-Prox. Nanay bang palitog makaon? Iyan kundo na ko ni be. 1 2 3. Look, this one isa oh. Hoy, G-Prox! Unsa may imong gihuling-huling ang pantalon ni Papa? Uso man di oy. Kapapa din ni dili ka mama. Oh, kapapa na. Nagunsa man ka diha? Patay! Kapapa! Sanda ko yung resulta ni. Bis ka mama ito kay mangusira. Hoy, G-Prox! Sakto! Nare sinsilyo dira si Papa. Ipalit naglamas kay nagluto ko. Wala! Patay! Siyang sa sinsilyo. Daw pila ni. 13 kayo! 13 daw ng sinsilyo diha, G-Prox. Usam na palito na ning lamas yung 13 nga. Nagkakita ko dito sa tindahan ganyan ang atsal tag 15 naman kulang kayo ni. Makaigo man na. Asin og bitsin ramang goy paliton god. Ay, og sa ato pa. Asin og bitsin rin paliton te. Napa ni sobrados. Ako anang dosa ni te. Dili kay palit daw tog lollipop sa imong pagumangkon. Ni ate, dosa ko ni ang ulo ninyo eh. Kamulay palitan niyo. Mureklamo ba jud ka? Ipalatos na kang Papa karon di ka masugo. Ni ate, lagutan mo na niya pero sige na lang oy. Pakapinipog pagdali kay hapit to maluto akong giluto. Oh, lagi, dalian lagi na ako. Yati, nasakpan mo dyan kumay pero may gani, nakaryura kay suguan mo ni kong papalit o asin o bitsin. Pero sayang ako ang plano. Asin, bitsin. Lugutag yun oy. Sugo-sugo, ulay plite. Asin, bitsin. Hala! Sinardo mo na nagdula-dula ang taksi. Yates, muragdagan siya ang sinsilyo. Sakto mo kayo bagay na ako'y sinsilyo. Ano ang to sila nga? Sa kinabuhi, kailangan mong sugal. So, si G-Prox, musugal po siguro. Isugal lang pagpalit og bitsin o gangasin. Salig mo ko, kay hawad mo ko mo taksi. Managan lagi na eh. Ginasyado pa. Ato na ko ni Be. Igo, bay. Hoy, Nardo! Nagtaksi ka, Nardo! Taksi ta! Dali, nari kay kwarta. Na, oy! Mas dagan pa magani siguro niya kung kwarta kaysa imo, dara oh! La, daghana na, Roksoy. Pila man na. 13! Pangpalit ito ang kasin! Datis, pang palit man din na ugasin. Nga nung imo man na itaksi. Basig mo na gandi ay! Dali na ayo na sige kistorya di ako bito'y makasaban! Adili ko, basig bawion nimo kung mahurot na imo ha. Dili lagi kay sa kinabuhi kailangan musugal! Mo na si G-Prox musugal na kayo di ka musugal dili ka madaugod! Dali sugal diraw! Pila man na imo ang sugal. Atat yung ka magtaksi ba? Shoot na ng 3 sige para! Di kong daog! Nagi-shoot pa jud wa kabalo nga. Isa ko kasi mana nagpractice og taksi. Ayaw na sige dagang istorya niya ano duhaon lagi ka! Dali mano na! Patay na inggaw! Mana daw na ko. Ayaw na sige mama diya! Inggaw lagi na ako! Patay! Urot mo niya kurong eh! Na, hurot na imong kwarta. Tira burgit man nino. Wadto na ko. Go jud ni
ni ron, hurot yun na ron imuhan Tracy. Wala kay ko, layo ra kay putulog kay boy. Ako na bon. Wala na, ikaw jud din ako ron. Sumot mo kay ko. Ngi, hinaway, nasulod na ito yung matan. Impas yun ka. Makuha na ako yung matan, hurot na imuhan Tracy. Hilak yun ka. Nge, dili mo gani kakabalo mo taksi. Makuha ra nimo mo tsambahan nimo. Dili bitaw, tanawa ha. Wala, nakuha ko mo ton. Impas, surat ako ang 3 pagpalit mo ito kasi nubitsin. Na, hurot. Ay, hilaka. Beauty, dili ni pwede ba? Impas ko papa ni ba? Wala na G-Prox, ako na ni puso na kong daog ha. Bye-bye. Sarap daog. Pero Tessa, murag kikahig mo to ni mo na to. Agay! Say kahig, kalimpyo na akong kamot oh. Ang na ay balas. Agay! Wala ka di mo adyo kikahig. Mga hindi ka. Yayoy. Yayoy. Tikasan di ka. Dapat sa kinabuhi. Mula ba dyan tao patas dili kay manigas. Kidagang magukod sa imo ana. Sige dagan. Ngita ka, kinahanglan galit na magbinubuyo sa hay para mapadali atong kinabuhi. Bitaw, mapadali yung kinabuhi sa mga tikasan. Dagan! Dagan siya narto, maapsan na ka. Tama kinailang ingon ba nga? Dapat sa kinabuhi, dapat mahimong paspas. Hindi mo wala lang inuuna kumapsan. Ay, tama! At tangan lang nila ko si Dardo padulong dito sa ilahang balay. Dili mo to kauli si Dardo og dili mo agi sa mong balay. Diri ako mag-atang be. Gaya pong G-Prox. Uy, ako amang tong gisugo. Akong apason be. Ah, katong bata ato. Ako atong gisugo. Ganiha ra to ba? Hala, tuwara na iulo ni Gawas. Pitikon be. Kinsa man to? Hala, patay. Si ate na headshot. G-Prox! Ikaw ha! Imo ha akong gipentek! Patay, impos ko ani. Dapat sa kinabuhi day, dapat tanaw na to kinanglan na kinsa atong gitarget. Patay, wala ta kabalo sa to ang gitarget. Impas, ipikpil yun pareha yun ako ani ron. Udagan kay ko karon sa mga ate. Pantay ka sa ako! Dali diri be! Pantay lang ka G-Prox pag-abot sa balay! Patay, impas din ako kauli sa balay. Asa naman lang kumuli ani. Dapat kinanglan yun na to, mabalik kung asa tagikan. Impas ko ani.